Tungod sa nagadaghang biker sa bukirang barangay siyudad sa Talisay, aduna na sa mga pulis nga magpatrolya sa dapit nga nagabisikleta. Ang detalye ni Femari Tumabok. Wa may natalang krimen nga nalambigit ang mga siklista sukad sa pagdagsa nila sud sa pipila na kabulan sa mga bukirang barangay sa Dakbayan sa Talisay. Apan gipangandaman na kining daan sa Talisay City Police. Maong gahapon, ilang gilusad ang bike patrol og checkpoint. Every weekend daghang kayo mga bikers nga musaka. So mas maayo nang naay mga pulis nga makita sila no. In kaso og naay mga simbako-simbako disgrasya, ay makaresponde. Niadtong Sabado usab gilusad sa barangay Lawaan, isip ika-unom nga barangay ang discipline zone. Sud lang sa duha ka bulan, unom na ka mga barangay sa Talisay City ang nadeklarar nga discipline zone. Nakita nato diri sa Tabunok, no, medyo okay na so atong gi-extend ang discipline zone diri sa Lawaan. Samtang niadtong weekend, gitudluan og arnis ang mga tangke og tapol defenders. Dungan niini gitagan sila og mga PPE og social distancing stick kay gawas sa pagbantay batok ginadili nga drogas. Mutabang na usab sila sa pagbantay sa mga health violators. Uban ni Marlon Melgazo. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.